tay sudan ano ba? Guto. Ayaw lagi, ayaw lagi. Ayaw. Ah, tama na busugan ako eh. Kaya kayo ba? Kadang bato di asa ko ano nga pwede masabaw. 1 hour before. Saan itong ako gago? Oh, gaw! Oh, gaw! Mga tagaw, dali! O, tama. Sige. Tama-tama, gutom na po ba? Dali, Sige, sunod na tagaw. Ay, hindot mi sudan. Oh, Uy! Anong bulan? bulan. Hindi naman ang magaw. Di tayo lagi na ko nagaw kay para tipid ba? Paano biya ka nga kita ramanduha diri nga pamilya mabilin di atong tipiron kay pobre mo tawa para batay hurnalan. Kaya sa utin eh. Ay, kanang anak mo. Ah, tamo ko. Ayaw! Kuha lang tanam, kuha. Ayaw! Asa na? Simut-simuton ra na ko na. Og imo nang kuhaon ron, mahurot na ugma. Unsa ba atong kaon na sunod adlaw? Kuno na, isa ka semana pa ba ni atong sweldo? Sabado pa. Pastilan. Ana lang birada gaw. Na, ano yan? Simut-simut lang, siraw-siraw. Oh, ana ni birada. Paitan, Gaw. trabaho. Ah, Yung ana. Oh, testing, lamig ayo. di ko kaya nagaw. Kung ka sabaw dia, bakit ka sabaw dia? Sabaw na lang. Ay. Ay, ko dito. Gawo. Dahil ito sinabuan ako dito ba? Sa mga Baka? ano sinabuan ako special to. Like klaseng kwan. Asa man nasa buwan? Kasabuan, basic klaseng mga kinason. Tuwa dito, bisik-bisik daw. Palihog ko gaw. Oh, sige go. Inita man di ay. Yates. Tuma na eh. Muta eh. Yates sige osa ni gaw. Ibinawa sila gaw, lami mga sila gaw. Kumuta kay gaw ba? Ay, lami kay nagaw kay Yan, mo ni ganahan kay sabaw-sabaw bakit? Magabawg-bahog ta ba? maka tilaw lagi ka nang sinabaw na ko nga. Kompleto lagi na. Kompleto Ricardos. Oo, tanawa. Usa na gaw, pasti. Bato. Ang tanan gaw nga vitamins na dire. Tanan o tanawa ra gudo. Perting lami ana. Yates, wako kasulayan na gaw. Wako kasulayan na. Sulayan ni mo meron Sige, sige, ipo. Oo. Tanan Tutuman na eh. tanan gaw nga kwan. Tanan nga klase sa kinhaso na dire. Testing eh. Ngita kag kay na lang gyapon. Kay litob, bagungon o kini Sige gaw, sige. Oh. Tingin gaw. Tingin gaw. Testing ano? Ano po do? Walang tanggar ako na. Hindi Ay. mo andri gaw. Wala nindo. Yates, wako si. Wako sulayan. Oh, testing eh. Tulo ni gaw, tulo. Oh, tanaw. Nagtuon magugaw nga. Ay, Sinabaw nga, Bisaya ba? Sus. tilawe, litob. Ah. Tama. Litog gina gaw. Gusto kag kwan. Ayaw lang ni paghilabti na kay dugay pa biya tong sweldo. Sabado pa. Simhot na lang. Simhot. Higop dire. Ano daw? Yan na ba? Ngita ka ng tuway na diyo. Ay hilabti na ha. Kay tipid pa. Taon ni tanin kay. Tingnan mo niya. Tumugtuman na gud. Dami ano? Tahong. Bagungon. Ay lagi hilabti lagi. Nagtunon makakayo. Bisag ulo lang gaw. Bisag ulo lang. Buta lang lagi kay Ulo lang, kilometer ba? Di magpamparan ba? ayo kay ato na ug ato na kaunon sabado pa ang sildo. Tuwa na tay hurnalan. Sao man na. Diri ra ta mag-agi. Ito na miya. Pati busugan na nako ba. Grahe gaw. Grabe oy. Ah. Lami ayo tanay part-partan ng gaw gaw. Ay, tingnan miya. Ayaw lagi. Ayaw lagi ba. Wala tay sudan ano ba. Sa man hindi makasabot ni oy. Iguto. Ayaw lagi. Ayaw lagi. Ayaw lagi. Ayaw lagi. Ayaw. Ay, nakanawa. Aw sa pa may sudan na to aliw ma. Lami kay gawin. Sa may mo singot. Dipiro na to ni. Na, dapat mabili no. Sa gina ugma na. Ugma na. Sa kasimana ra ba ni atong budget ani nya? Wa tay sweldo. Sabado pang sweldo ani. Taom na. Ulo ko no. Ay akong palabion na ikaw. Ikaw. Ilang ka tungod ka? Na, duhain mo gaw. Sorry ako. Nangga tama ka. Ipido na nga ni kay. Sus, kung mawadaan lang tagsugsutan. Dapat dadohan ka nung gaw. Kaya ko.
Mamahal ko na ikaw, okay na? Okay lang. Ikaw. Kana kay kanong drigaw kay Punta na ka, ano? Kay kini kanong hinon. Utol na to ni hantod karon kay ug maampanos man eh. tama na busugan ako eh. Daling kuan daw, sabaw. Kaya kayo ba? Kadang bato di asa ko ano nga pwede masabaw. Sayang ni ba? Ay, idahan mo ito. Huwag manuhatag ba? Sabaw na buta. Ayo. Ayo. Uy. Unsa to, sir? Hapon, sir. Mao ba ning balay sa mga apo ni Kusme? Oh, mao ni. Sa may atong tuyo di, sir. Katong si Kusmi lagi, katulaging tunglulo ng mga pertika. Pandalo. Nya ulit kayo ba? Nya pertika. Sus, hangol kayo. Digid, manghatag sa iyang prutas ito silang balay sa unam. Mo to? Bitaw. Di, dyan may kalimut ato ay. Nga naman di ay. Dili, sir ba? Nakoy toyo. Inyong lolo ni panaw na katong ni Adin Bulan. Unya, kay ako may abogado sa inyong lolo nga ni panaw na. Mo nang ako'y gisugo dire sa inyo ha. Kay para na ko ihatag sa inyo ha. Nga last will testament Amo ba? para ni sa inyo ha. Salamat eh, sir. Gaw! Si Lulu Gaw! Gaw! Namatay na tayo Gaw! Masubuhan yung taga kita! Lulu Gaw ba? Bakit taga na itong Lulu Gaw ba? Lulu Pagkabutan na itong Lulu Gaw! Iyatulan ko! Ganino! Wala isa mo itong kabutan Gaw! Gaw! Kung sa pinagkalta, ginawala na siya sa itong pananaw na Gaw! Pantugrawa na itaw-tawa Gaw! Wala ni Gaw! Sulat Gaw! Mo nagibilin sa inyong lolo nga katigayunan. Gayon na ginibilin ni Lulu. Si Lulu wala na dyan. Gaw, ayan nagsaba gaw kay maminaw tagaw. 1. 10 hektaryas nga kalubinaan, 20 hektaryas nga sagingan, ug ang kwarta nga 50 milyones naa sa bangko. Mundi ay gaw. Kamuray makakuha aning duha. Yes, Gaw! Unya, Palitag sa kanan Gaw! Palit kong kutsi gaw. Motor, katong big bike. Wala to Gaw! Kamin Fortuner! Laglaan ta Gaw! Hasta mo na gusto! Kita kong hamis kay nga. Kanindo. Ay, nindo. Duta gaw. nya. Okay na mo. Kay napabay ko yung appointment ron. Sige sir. Oh, si Sir, okay na mo. Okay sir, okay na. Okay na sir. Kwarta naman ka to. Mano to, Sir? Kao nga na ninyong kwarta ha. Okay sir. Ako okay ng kwarta nga Okay, gihatag sir. sa inyong lolo. Oh, si Sir, sige. Salamat, Sir, salamat. Sir. Okay, ato na ko. Oh, okay. Salamat kita, salamat Sir. Kami na pala, Sir. Kami na pala. Oh, sige, amin mo na, amin. Pinta sa atin, pinata. Yes! Pinata. Tunga tagaw, tunga. Pinata tag. Oh. 25 million! Isa ko sa itong paliton. Kuha! 6 diri. 6 diri. Pwede ko guson. Nindo to. Gaw, pagdali niya gaw. Pag-ilis na gaw kay. Hapon na gaw. Muan ko patali to. Ano po eh? Ay, man ang gaga ng bangko niya. Ikaw ba kayo naglinya ng 6 dito ba? Naglinya na makauna tagpili. Kapag ba mo papugaw kay usar ta matong syudad. Ay, maulahit. Atong katong murag ubod sa lapis ng munggol na itong abta dito ron. Pagdali niya gaw. Gusto na ko ba katong murag ubod dito sa saging ba? Gaw, Sir. Sir, good gaw. Kanang nakuha mo to ni mong bank account sa katong gata sa pag-abogado ka na? Oh, hala. Wala man ko kakuha gaw kay abi man ako gikuha ni gaw. Ay, naunsa. Asa man ito pagputok ko? Sao man nato ni pagkuha? Ang katong last will testament. Asa man to? Wala man ko kakuha gaw. Ay, sabi ginakog. Sabi ginakog. Unsa naman? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? What's up, Carmenian?
So yes guys, salamat kayo sa pagtanaw na po sa among video. O kayo kalimot sa pag-subscribe sa among YouTube channel o pag-follow sa among FB page ang Carmen Dabnor Vine. So matuta karon sa itong mga shoutout og mga special thanks no sa atong mga sponsor no, labi na kay Bingo Minal no, bago siya nag-send og 200 sayang GCash Thank you. niagi kay MC Yong nya kay Thank you shoutout sa mga ko kay sponsors. hashtag Bahin Uncle no sa iyang mga maninod nga mga comment. Yes. O shoutout ko no sa mga nagpa-shoutout kay Darlito Binusa no, taga Kamiling. Yes. No, nagpa-shoutout siya. Kang shoutout kang Yokira Rua Chavez na siya sa Kuwait. Sa kay Mars Sarap Nimo. Yes. Shoutout kay Mark Quijano, shoutout kay Regina Aquino Di Piña taga Alimag. Shoutout. Yes. Og kay Jonski Luntok og kay Jovans Bay. Mwah. Yes, shout out kay Eugene nga San Juan. No, nagapa-shout out sa Sakwa. So, shout out po ko diha. Speaking Ilonggo. Shout out man ako dira sa Kapis, no, sa mga pakaisa ko kalay Junari de Rafera family. Sa Flores family, Yeah. Francisco family, Arbis family. Labi na gidra sa duha ko ka utod kay Jonel Alba kag kay Anthony Alba. Shout out sa mga Daniel family. So, shout out madamo nga pasalamat sa inyo tananda sa inyong suporta. Yay. Hello guys, ako na si Attorney Tabugok. Pa-shoutout ko sa akong auntie diya si Agni Evangelista Yes. ug Yeah. sa akong pamilya ug sa akong mga bata ug way pagpuas nga Yes. pag-view sa among video ug nagpa-shoutout ko sa mga tanang sabongero diri sa Kamiling nga sige gyapon sila ug bagsalig sa mua. Yeah. O kana lang. Daghang salamat sa kuha. Shoutout ko na no sa akong mga parinti diya nasa sa Zamboanga sa Pagadan City, akong mga iyaan sige tanaw sa akong video kanang Brosi family, Opsimar family nga naapod sa Samal ug naapod sa Digros. Yes. So kada lang guys. Og hangtod sa sunod higayon. Daghang thank you. Bye-bye. Mwah!